Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang sibya nga atong mabati karon, usa ka live online Bible study ni Pastor Jeremias Hangad sa mga kaigsuonan sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Ang atong topic ning takna sa kagabhion, ang tinagdan sa Dios kanato. What is God's dealing with us or what is God's relation to us? Ingon nga mga katawhan dinhi sa kalibutan. So unsa ang tinagdan sa Dios sa mga tawo? Now, sa dili pa kita magpadayon, mga kaigsuonan, unsay ikasulti nimo niini nga paglarawan sa Ginoo? Unsay ikasulti nimo niini nga mga paglarawan sa Ginoo? Una, siya Dios nga maghuhukom. Iyang silutan ang tanang makasasala. Tinuod, dili? Well, obvious ang tubag, mga kaigsuonan, no? Ang Dios maghuhukom ug musilot gayod siya sa mga makasasala. Ikaduha, manggiluluyon kaayo siya nga iya lang palabyon ang mga sala sa mga katawhan. Palabyon ra na niya. Tinuod, dili? Oh. Milingo-lingo si Ate Joy. Ah, pero daghang mga tao moingon nga, di ba, manggiluluyon ang Ginoo, mahigugmaon siya, labihay, di siya maluoy sa mga makasasala, iya ra nang palabyon ang sala. So daghan kayong mga tao nga adunay false assurance, no? Ikatulo, gihigugma niya ang mga maayo ug iyang gitigom ang iyang mga pagdumot sa mga dautan. So gihigugma niya ang mga maayo ug iyang gitigom ang iyang pagdumot sa mga dautan aron iyang ibubo. So tinuod, dili? Tanawon nato sa dagan sa atong pagtuon, mga kaigsuonan. So unsay tinagdan sa Ginoo sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan? Unsa ang kinaiya sa Ginoo? Unsa ang character sa Ginoo in relation to us as people of this world? Atong patubagon ang giingon sa Biblia sa Exodus chapter 34 verse 5 hangtod sa verse 8. Mao kini ang pagpaila-ila sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto kang Moses. Kay ang konteksto niini, mga kaigsuonan, mihangyo gayud intawon si Moses nga, "Lord, pailha ko nimo, ipakita ngari kanako ang imong himaya." Kung mailhan nato ang Ginoo, mga kaigsuonan, mao gyud ni ang pinaka-close nga knowledge nga atong mabatunan mahitungod sa atong Dios. So, mao kini ang pagpaila-ila sa Ginoo kang Moses, no? Gitubag sa Ginoo ang gihangyo ni Moses nga ipakita sa Ginoo kang Moses ang iyang kahimayaan. Mihangyo gyud intawon si Moses. Gusto gyud nga mailhan ni Moses ang atong Ginoo. Mitubag ang Ginoo sa hangyo ni Moses. Ang giingon dinhi sa Exodus chapter 34 verse 5 hangtod sa verse 8. "Unya mikunsad ang Ginoo nga gilibutan sa panganod ug nagtindog didto uban ni Moses ug gilitok sa Ginoo ang iyang ngalan, Yahweh." So nagpaila-ila ang Ginoo kang Moses sa ngalan nga Yahweh. Ang buot pasabot, Lord. Lord, mao nay buot pasabot sa Yahweh. "Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moses ug miingon, 'Ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko. Puno ako sa gugmang walay paglubad ug matinud-anon. Nahigugma gayod ako ug nagatuman sa akong saad ngadto sa linibo ka kaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan." tungod sa sala sa ilang katigulangan. Mihapa dayon sa yuta si Moses ug misimba. Naa moy nabantayan, mga kaigsuonan? Di ba murag nagkasumpaki ang pagpaila-ila sa Ginoo sa iyang kaugalingon? Di ba duha ka mga characteristics ang gipaila-ila sa Ginoo nga murag nagkasumpaki? Sa unang bahin, ang Ginoo maluluyon. Gusto gyud kay na sa mga tawo. Ganahan silang maminaw nga ang Ginoo maluluyon. Dili daling masuko. Wow, ganahan gyud kayong mga tawo ni ana. Puno sa gugmang walay paglubad, matinud-anon. Ganahan kayong mga taong maminaw ana. Pero sa ikaduhang bahin, sa may giingon diri sa blue nga color, "Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan." Uy, murag na palong ang dakong ngisi sa mga tawo. Nawala ang ilang pag-smile. Kay ganahan silang naminaw nga ang Ginoo maluluyon. Wow, dili daling masuko. Puno sa gugmang walay paglubad, pero sa ikaduhang bahin, miingon ang Ginoo nga musilot gayud siya. Aduna siya kapungot, aduna siya tunglo. Ug ang iyang pagsilot hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. So, murag nag-conflict ba, mga kaigsuonan? Murag nagkasumpaki ang kinaiya sa Ginoo, ang tinagdan sa Ginoo, murag nagkasinumpaki, pero wala, wala nagkasinumpaki. Pareho natong gidawat ang duha ka bahin sa pagpaila-ila sa Ginoo ngari kanato. Duha ka matang sa kinaiyahan ang pagpaila-ila sa Ginoo ngari kanato. Kinahanglan gyud natong ipaila-ila sa insaktong paagi ang Dios sa mga katawhan. Gumikan kay ang mga katawhan, aduna gyud mga tawo nga didto sila ga-focus sa gugma sa Ginoo, sa kaluoy sa Ginoo, sa pagkapasensyoso sa Ginoo, sa pagpailob sa Ginoo, pero nakalimtan nila nga ang Ginoo hustisya, nga ang Ginoo musilot, nga ang Ginoo adunay tunglo ug kapungot. Natabunan ang ikaduha nga bahin sa kinaiyahan sa Ginoo kay didto ra sila nag-focus sa pagkamaluluyon sa Ginoo, dili siya daling masuko, pagka mapailubon sa Ginoo, pero aduna po'y mga tawo nga nakalimtan nila nga ang Dios gugma. Murag didto sila nag-concentrate sa kamatuoran nga ang Ginoo musilot ug adunay kasuko sa mga sala. So dili balanse ang ilang pag-ila sa atong Ginoo. Sa atong pagpaila-ila sa Dios sa mga katawhan, kinahanglan nga atong ibalanse ang atong pagpaila-ila sa Dios. Ang tinagdan sa Dios sa mga katawhan, ang kinaiya sa Ginoo sa mga katawhan, kinahanglan atong ibalanse sa pagpaila-ila, mga kaigsuonan. Aron dili kita makahatag og false hope, ug kung dili man false hope, false discouragement sa mga katawhan. Kinahanglan gayod nga atong ipaila-ila ang duha ka bahin sa tinagdan sa Dios sa mga katawhan. So, unsa ang duha ka bahin sa kinaiya sa Dios? Unang bahin, ang atong Ginoo maluluy-on ug mahigugmaon. Mao kana ang unang bahin. Ikaduhang bahin, ang atong Dios balaan ug makatarunganon. Ang atong Dios hustisya, adunay hustisya. Musilot ang Ginoo, gumikan kay balaan siya. So mo kini ang duha ka bahin sa kinaiya sa Dios nga kinahanglang ipaila-ila nato sa mga katawhan. Ang Dios maayo gayod kaayo, mahigugmaon ang Dios, maluluy-on ang Dios. Apan ang Dios balaan, adunay hustisya, musilot siya sa sala sa mga katawhan. So, unang bahin, itudlo nato kini sa mga katawhan nga ang Dios maluluy-on ug mahigugmaon. Maluluy-on ug mahigugmaon ang atong buhi nga Dios. Kinaiya na gayod sa Ginoo ang maghuna-huna alang sa atong kaayuhan. Amen. Kinaiya na gayud sa Ginoo nga maghuna-huna alang sa atong kaayuhan. Ug ang Ginoo mibuhat siya og lakang aron sa pagtukod og personal nga relasyon ngari kanato. Tinuod kana. Tinuod gayud kana, mga kaigsuonan. Adunay pagpakabana ang Dios alang sa mga anaa sa pag-antos gumikan sa sala. Pwedeng ilang sala ug pwedeng sala sa uban batok kanila. Ang mga pag-antos nato niining kalibutan na duha ra man ang hinungdan. Posible nga nag-antos ta gumikan sa atong sala, posible pod nga nag-antos ta gumikan sa sala sa uban batok kanato. So makasasala kita, pero naa poy time nga nahimo kitang biktima sa sala sa uban. Sa pagsudong sa Ginoo kanato, ang Ginoo adunay kahangawa, ang Ginoo adunay kaluoy, mga kaigsuonan. Ang pagpaila-ila sa Ginoo kang Moses sa unang bahin, puno siya sa grasya ug siya mapailubon. O di ba himingon ang Ginoo nga dili siya daling masuko? Subot pasabot ang Ginoo mapailubon gyud. Dili gyud first reaction sa Ginoo nga musilot dayon. Unsa na lang ka gyud, no, kung ang first reaction sa Ginoo musilot dayon? Dugay ra kitang nangamatay. Dugay ra kitang nangapuo kung ang Ginoo dili pa pasensyoso, dili pa mapailubon. Dili reaksyon dayon sa Ginoo ang muhukom dayon. Mao ni hinungdan nga giabusahan siya sa mga katawhan. Tungod kay dili man gyud reaksyon sa Ginoo dayon nga muhukom, kun dili ang unang reaksyon sa Ginoo, mga kaigsuonan, mupailob ug muantos. Mao gyud na ang unang reaksyon sa Ginoo. Bisan pa sa mga tawo nga dili tako sa iyang mga panalangin. Ang unang reaksyon gyud sa Ginoo, mupailob ug muantos. Mao gani nga naghatag gihapon siya panalangin bisan pa sa mga dautan. Bisan pa sa mga atheist nga wala nagtuo nga dunay Dios, bisan pa sa mga tawo nga gabugal-bugal sa Dios, nakatilaw gihapon kining mga tawhana sa grasya ug kaayo sa atong buhi nga Dios. So, dili gayod reaksyon sa Ginoo nga musilot dayon, muhukom dayon. Muna hinungdan nga ang mga tawo mura og feeling good kayo sila kay tinuod man gyud. Dili man gyud reaksyon sa Ginoo nga muhukom dayon, musilot dayon, kay kun mao pa na ang reaksyon sa Ginoo, dugay ra unta kitang nangapuo. Kita kung dunay mangaway nato, balos dayon. Sumbagay dayon, mga kaigsunan. O binang dunay gubat diri sa kalibutan, dunay kagubot, gumikan kay ang mga tawo walay pailob. So ang atong Ginoo puno sa grasya ug mapailubon to the point nga bisan pa ang mga taong dautan nakasinati sa kaluoy sa Ginoo sa matag adlaw. Unsa pa ang giingon sa Ginoo kang Moses sa iyang pagpaila-ila? Ang atong buhi nga Dios mapinasayloon. Mupasaylo ang atong buhi nga Dios. Ang pagpapasasala ug paghinlo sa pagkadautan mao ang pinakalabaw nga buhat sa grasya sa Dios. Mupasaylo gayod ang atong buhi nga Dios. Mao nga nakita mo ba nga nanginahanglan ka sa kaluoy sa Ginoo? Ngano man nga nanginahanglan ka sa kaluoy sa Ginoo? The answer should be obvious. Higala, ikaw makasasala. Pwede biya unta nga silutan ka sa Ginoo dayon, hukman ka sa Ginoo dayon, puuhon ka sa Ginoo dayon? In fact, aduna na gyoy gisilutan sa Ginoo. Daghan na, dili na maihap nga nakasinati sa pagsilot sa Ginoo. Ang mga tawo nga nangamatay nga wala gyud kaila sa Ginoo, wala na, giputol na sa Ginoo ang iyang pasensya ngadto kanila. Wala na chance nga magrepent. Nagantos na sila karon sa pagsilot sa Ginoo. Pero ikaw, higala, buhi ka pa, but pasabot gi-extend pa sa Ginoo ang iyang pasensya alang kanimo. Nawaya ka nag-abusahi. Gumikan kay wala kita masayod kung kanus-a putlon sa Ginoo ang iyang pasensya kanato. Kung wala ka pa kang Kristo paghinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo alang sa imong kaluwasan. So, nakita mo ba nga nanginahanglan ka sa kaluoy sa Ginoo? Hinaot nga nakita nimo kana. Ngano man, gumikan kay ikaw makasasala ug ikaw dautan. So, ang hagit niini, mga kaigsuonan, alang kanato, tanang panghuna-huna nga ang kaluwasan maangkon pinaagi sa atong maayong binuhatan, sayop kaayo tungod kay gipakawalay bili niini ang kaluoy sa Dios. So kung ang kaluwasan resulta di ay sa atong maayong binuhatan, unsa nalay bili sa kaluoy sa Ginoo? Pwede di natong kitaon ang atoang kaluwasan ug kapasayloan. Pero mga kaigsuonan, ang kaluwasan ug kapasayloan nag-agad lang kini sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Dili kini pinaagi sa atong maayong buhat. Klaro kaayo kanang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Ephesians chapter 2 verse 8 hangtod sa verse 9. So, mao kini ang unang bahin sa tinagdan sa Ginoo sa mga katawhan. Mao kini ang unang bahin sa kinaiya sa Dios. Kinahanglang masabtan kini sa mga tawo nga ang Ginoo maluluy-on ug mahigugmaon. Ug kinahanglang mabati nila nga grabe diay kaayo ang pagpasensya sa Ginoo sa ilang kinabuhi, nga sa taliwala sa ilang walay pagpakabana sa Dios, sa taliwala sa ilang pagtalikod sa Ginoo, Buhi pa sila hangtod karon. Kinahanglan gyud nga ma-emphasize kini. Nga pwede biya untang niadtong miaging semana gipuo na sila sa Ginoo, pero hangtod karon buhi pa sila. Grasya kini sa Ginoo, kaluoy kini sa Ginoo. Praise God gumikan kay dili first reaction sa Ginoo nga muhukom ug musilot dayon. Naghatag pa ang Ginoo og kahigayunan nga maghinulsol ang mga katawhan. Mao kana ang unang bahin sa kaluoy sa Ginoo ug gugma sa Ginoo. Pero ayaw abusahi, higala. Gumikan kay wala kita masayod kung kanus-a putlon sa Ginoo ang iyang pasensya kanato, dili nato mabalibaran ang atong buhi nga Dios. Mao nga samtang aduna pay kaluoy ug pasensya ang Ginoo sa imong kinabuhi, paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo. Ikaduha nga bahin sa kinaiyahan sa Dios. Kinahanglang ipaila-ila nato sa mga katawhan, kinahanglang mailhan nimo, higala, nga dili lang ang Ginoo maluluyon ug puno sa gugma, kundili balaan siya ug makatarunganon. But pasabot, hustisya ang atong buhi nga Dios. Kinsa bay lud-anon diri nga dili gayud makahimo og tan-aw og patay nga iro nga giulod? Naba sa inyo diha ang lud-anon kayo? Makakita lang og hugaw sa hayop ug hugaw sa tawo, murag musuka na. Na dire nga dili Boy Scout og tiyan? Ang atong Ginoo, dili lang kay giluod siya sa sala. Aduna siya'y kapungot ug kasuko sa sala. Mo kini giingon sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13. Gibalita ni adtong miaging adlaw, katong National Center for Mental Health sa Mandaluyong dunay ga-report nga ang hospital kuno sa mga dunay ingon ana, sobra pa kuno sa kuan, sa tangkal sa baboy, mura kunog tangkal sa baboy. So giluod si si Tulfo man tingali itong mibisita dito, miimbestigar. Ang atong Ginoo, mga kaigsuonan, labaw pa niana ang iyang kapungot kung magtan-aw siya sa kahugaw sa mga katawhan ug mga sala sa mga katawhan. Habakuk 1:13. Balaan ang imong mga mata nga dili ikaw makatutok sa dautan ug makatan-aw sa tanang kahugaw nga walay kasuko. Siyempre, nakit-an sa Ginoo ang atong pagkadautan ug kahugaw. Pero dili mahimong mutan-aw ang Ginoo sa pagkadautan sa mga tawo nga walay kasuko. You see, kung giunsa gayud ka nagpailob ang Ginoo sa matag adlaw, kay matag sala sa mga tawo, bisan pag gamay ra kini nga sala sa ilang pagbana-bana, ang matag sala sa mga tawo gumikan sa mga balaan nga mga mata sa Ginoo, di di ay makahimo ang Ginoo ug tan-aw sa sala ug tutok sa sala nga walay kasuko nga nabati sa iyang kasing-kasing. Gisigundahan kini ni Pablo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18. Roma kapitulo 1 bersikulo 18, ang giingon dinhi, kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. So, ang mga tao, gipugnan nila ang kamatuoran, gitabunan ang kamatuoran, gitabunan ang insakto. Sa atong kapanahonan karon, LGBTQ, murag yung natabunan ang kamatuoran. Nga ang Ginoo gadumot ana, mga to the point nga murag ang mga Christians na mo'y demonyo sa atong katilingban kay dili kita muuyon ni ana nga movement sa atong kapanahunan karon. No, dili ingon ana ang atong buhi nga Dios. Bisan pag-unsaon og pugong-pugong sa mga tawo, tabon-tabon sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan, dili sila makaiskapar sa tunglo ug kapungot sa Dios. Kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. Isip balaan ug makatarunganon, balaan ang Dios ug hustisya siya, aduna siya ay kasuko sa tanang sala. Bisan paggamay ra kini sa pagtan-aw sa mga tawo. Ang tanang sala nagtawag sa pagsilot sa Dios. Samtang nagpakita pa siya sa iyang pagpailob kasagara karon, di ba? Kasagara karon nagpakita pang Ginoo sa iyang pagpailob, iya gayod nga ibubo ang kinatibuk-an sa paghukom sa katapusang adlaw. Mo kini giingon sa Roma kapitulo 2 bersikulo 4 ug bersikulo 5. Sa bersikulo 4 sa Roma kapitulo 2, mga kaigsuonan, gi-extend sa Ginoo ang iyang pagpasensya aron hatagan ang mga tawo og kahigayunan sa paghinulsol. Pero sa bersikulo 5, gumikan kay ang mga tao dili maghinulsol, Nagtigom diay sila og tunglo og kapungot nga ibubo sa Ginoo sa katapusang adlaw. Romans chapter 2 verse 4 hangtod sa verse 5, yang giingon dinhi, imong gikaminusan ang kaayo sa Dios, ang iyang pagpailob, ang iyang pag-antos, ug wala nimo mabantayi nga ang kaayo sa Dios mauuntay magtuklod kanimo ngadto sa paghinulsol. Mao kini giingon sa verse 4. Verse 5, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ikaw alang sa imong kaugalingon og tunglo sa adlaw sa kapungot sa pagpadayag sa tul-id nga paghukom sa Dios. So, ang verse 4 sa Romans chapter 2 nagaingon nga ang Ginoo nagpasensya, nagpailob aron paghatag sa mga katawhan og kahigayunan nga maghinulsol. Pero sa verse 5, ang giingon, alang sa mga tawo nga nakaminos sa pagpailob sa Ginoo ug dili maghinulsol, nagtigom diay sila og tunglo og kapungot nga ibubo sa Ginoo sa katapusang adlaw. Busa kinahanglang ipadayag nato kini sa mga katawhan sa Sunday school. Unsay maistorya nimo niini nga idea nga palabyon ra sa Ginoo ang atong sala? Di gyud intawon kana tinuod. Nga palabyon ra sa Ginoo ang atong sala, di gyud. Abi nimo higala og gipalabay sa Ginoo ang imong sala, no, gatigom diay ka. Gatigom ikaw og tunglo og kapungot sa Dios. Mao kini giingon sa Romans chapter 2 verse 4 and 5. Paki-take down notes na lang kay wa nato na-apil sa atong slide. Romans chapter 2 verse 4 hangtod sa verse 5. Palabyon ra sa Ginoo ang atong sala, dili kana tinuod. Gatigom diay ang tawo og tunglo og kapungot nga ibubo ra sa Ginoo sa katapusang adlaw. Unsay imong reaksyon sa kinaiyahan sa Dios? Kinahanglang balanse ang atong pagtan-aw sa kinaiyahan sa Dios. Sa unang bahin, ang atong Dios puno sa gugma ug kaluoy, mapailubon, mainantuson, dili unang reaksyon sa Ginoo ang muhukom ug musilot dayon, naghatag siya kahigayunan alang sa paghinulsol. Apan sa ikaduhang bahin, ang atong Dios balaan ug makatarunganon. Musilot gayod siya. Mububo siya sa iyang tunglo ug kapungot. Mao nga higala samtang aduna pay kahigayunan. Ayaw og usik-usiki kini. Paghinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo. Saligi ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo alang sa imong kaluwasan. Ang iyang kamatayon didto sa cross ug ang iyang pagkabanhaw alang kadto sa mga katawhan nga naghinulsol ug nagsalig lamang kaniya ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Bugtong Dios ug bugtong manluluwas. Konklusyon, mga kaigsuonan, ang Dios nagpakita og gugma ug kaluoy sa mga makasasala. Grasya kini. Tinuod. Ang Dios nagpakita og gugma ug kaluoy sa mga makasasala, dakong grasya kini. Apan iyang ibubo ang tanang silot sa mga walay paghinulsol ug sa mga dili pinasaylo, sumala sa gidikta sa iyang hustisya or sumala sa gimando sa iyang hustisya. Mao nga ang hagit, mga kaigsuonan, kahadluki ang hustisya sa Dios. Busa pangayua ang kaluoy niya. Pero dili man mahimo nga mupasaylo ang Ginoo nga wala matagbaw ang iyang hustisya. Mugani nga mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Kay ang requirement sa Ginoo, masunod nato ang kinatibuk-ang sugo sa Dios. Pero dili nato kinikaya. Si Kristo as our substitute, isip kapuli. Si Kristo ang misunod sa kinatibuk-ang sugo sa Ginoo. Ug usa sa sugo sa Ginoo mao ang pagbayad pinaagi sa kamatayon ug dugo aron matabunan ang sala. Dili nato kinikaya. Si Kristo ang nagpakamatay didto sa krus. Siya ang nagpaula sa iyang dugo. Dili gumikan kay duna siya sala, kundili gumikan kay si Kristo mibarog ingon nga substitute, representante sa tanang mga katawhan nga nagsalig kaniya. Busa higala ibutang ang imong pagsalig kang Kristo. Pangayua ang iyang kaluoy ug andam siya nga ihatag kini kanimo. Tan-aw sa mensahe sa krus. Tan-aw sa mensahe sa ebanghelyo. Saligi ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo alang sa imong kaluwasan. So, mao kini diri natapos ang ato ang pagtuon ning takna sa kagabhion. Ang kinaiya sa Dios Ang pagtagad sa Ginoo sa mga katawhan, kinahanglang balanse ang atong pagpaila-ila sa Dios sa mga katawhan. On the one hand, siya maluluyon ug puno sa gugma, puno sa pailob, mupasaylo gayod. On the other hand, siya makatarunganon ug balaan ug puno sa hustisya nga dili niya palabyon ang sala, musilot gayod siya sa gitakda nga panahon. Busa kung masabtan kini sa mga katawhan, kinahanglan nga mabati nila ang sense of urgency, kining magdali-dali ba, dili maglangan-langan. E wa sila masayod, wala gyud ta masayod kung kanusa putlon sa Ginoo ang iyang pagpailob nga gitagana niya sa matag usa kanato. Sa adlaw sa atong kamatayon, wala na, giputol na sa Ginoo ang iyang pasensya. Kung wala kita naghinulsol after sa atong kamatayon, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment, paghuman sa kamatayon, moatubang sa paghukom, ug wala kita napasaylo, wala kita naluwas pinaagi sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo, wala na gyud chance, wala na chance. Ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo samtang buhi pa kita. Diri natapos ang atong pagtuon ug maayong gabii sa matag usa kanato. When on the cross of Calvary, the Lord was crucified, the mob stood round about him and mocked until he died. Two thieves were nailed beside him to share the agony. Oh, but one of them cried out to him, "Oh Lord, remember me." Oh, will the Lord remember me when I am called to go? When I have crossed death's chilly sea, will he his love there show? Oh yes, he heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, he will remember me. Oh, what a shame to kill him there on that rugged cross. But such a death was needed to rescue all the lost. His blood was made a ransom to set the captives free. Oh, I know that I'm included, and he will remember me. Oh, will the Lord remember me when I am called to go? When I have crossed death's chilly sea, will he his love there show? Oh yes, he heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach The pearly, pearly gates, he will remember me. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.